Libet ang tukar, guwapo ang DJ. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Dia Sasu berjuang tapi tak kalah. Saya sayang koi, kau cinta dia. Biar sudah sayang sama ngalah. Tak mau koi, kau mau dia. Sasu berjuang tapi tak kalah. Saya sayang Basta koi, nindot ang tukar, guwapo ang DJ. biar sudah sayang sama ngalah. Pola, oras alas 5:15 na yan! Padayon ka mong namina mga bisag sa Radyo Bisag di Pola Guban sa mga andusay. Sa namang kailangan dudong pungga. Sayang kau selamat. Hala iki ay na. Udah kuning kau sama lasau. Iki ay na kabisag. Kau sayang. Inyong mga sampot diha. Hey, good morning ni Brandon Lee. Morning ni Muda Brand. Sa 88.7 Radyo Bisag Ipel. Morning sa akong amigong gwapo Tisoy Matso Brandon Lee. Okay, good morning, good morning, good morning. Tanang mo pa'y pagpaslak di ha. Hala ibda na na. Katong mo pa'y pagtaan mga kabisda. Hala ibda na na. Katong gipaslak di ha. Kamu hilig dyan mo anang ingon ana ha. Good morning sa mga nangatulog pa. Pangmata na mo. Di ka ni Rimon Balansag. Diripas. Good morning DJ Pong. DJ Pongga. Let ko sa taga Sinaan. Panuta family. Castiliano family. Cabillo family. Kaay family. Tenorio family. Og Mangumpit family. Gikan ni Free Manuta Kalapi. Morning to Auntie Marie Partusa. Live dia kerja sa to official Facebook account ke Dudong Punggay. Naka-live kita garan. Alang sa mga viewers, hi! Hello! Okay, good morning Niyong Teren.
Good morning, DJ. Greet na ko akong manghod sa Jenisa Pagasian ug akong mama Antonita Pagasian. Sa sobrang From Napisa ka lang Teresa Pagasian, taga Sinunok, Dapitan City. Request kong song ipaglalaban ko. Sudah sa Pagtintana ng puso ka, samtang may kinabuhi pa. Kung mau diam Sa sobrang Okay, good morning, good morning! Kini mga programa itong kaninyo magbisag sa Pool and Beer Supplier Sudah Direct Factory. Ang Pool and Beer Supplier Direct Factory Sulban. Kung mag-shopping ka via online sa Pool and Beer Supplier Direct Factory higala, inyo makontak niya si Ma'am Mary Rosan o si Captain Tereber sa Pool and Beer Supplier Direct Factory. Nag-offer sila og free deliver nationwide. Mga nindot kay mga t-shirt, Subukan branded nga mga t-shirt, palda, saya short, Wala mataw nga mga branded, mga bisa gikan pa dyan sa factory price. Ulit Og yun nag-offer sila og free shipping nationwide. Okay. Pool and Beer Supplier Direct Factory. Kalau kau tuh tak pernah ada rasa Okay, good morning, good morning, good morning, good morning. sayang Semua kau buang percuma Sama Good morning to Darlene Umon Bismal. tapi Darlene Bismal Umon. sayang koi Good morning, may buntag. Dia Diya sa may Sinuyak, Katipunan. Good morning ni Ate Mare. Pagka di malasa yun ni mo Ate Mare. Gipasahan ako niya itong niaging gabi ako ning gipasahan alas 8. Aning ko Kiniliging gidaog siya sa katulgon. Wajud siya kataya. Salsatan ng kaso Tabo jud nga napusoy dyan. Dong, palihog day ko panawagan ni Rosita Gapol nga ang order ni Madmian Balkamse nga dragon fruit 5 ka Sa mga lang Na di ending 5 ka kilo tanan. Salamat dong, nanawagan si Diding Bidad. Ay, Salamat katong gi-order daw nga dragon fruit Sa soberjuang ni Ma'am Marian, ni Ma'am Mian, Kau cinta dia 5 ka kilo tanan. Dan sayang sama Okay. Dong Pongs, morning, labi na nimo ako atong nangayo nimo Pongs og para birthday na ako karong July to sa nabutay ni silingan ni Efren. Ala, patsambahi lang. Kontak ka lang ko niyo sa Facebook. Kau mau di Aron mo mahatagan ako. Berjuang Thank you so much, Marian Ampal Parangguay. Kau cinta dia Michelle Guminta, shout out to G Pongs, watching from Balubuhan, si Tubo Rojas. Kau mau dia Sa soberjuang Sa sayang koi Okay. Nung sa good kadong punggat, mao pa gani pagpaslak nako ipahuso na nimo. Good morning, DJ Pongs. Basta nindot ang tukar, gwapo ang DJ. Nagkiw-kiwog na pod sa imong tukar. Makasayaw yun ko. Salamat, DJ Pongs. Ala, may nang isayo-sayaw ninyo. Kaya parang mawala ng inyong mga buyon diha. Pareha ni ako ang Tres Andanas na. Okay, good morning, good morning, good morning ninyong tanan. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Kalau sasay Hey, good morning to Captain Teddy Bear Press. Good morning ni mo diha. Tudeng Maing buntag ni President Teddy Bear. Kau ulit Atong gwapo nga presidente diha Sama sa may Radyo Bisdak Secure Island Chapter. Uban siyang pinalangga diha si Ma'am Mary Rosan. Good morning, maing buntag. Magandang umaga pa. Buang percuma Nalimot pag kong Tagalog diha. Mamang ko ni mo igna press. Magandang umaga pa, Kau cinta Ma'am Mary Rosan. dia sudah Okay, Captain Teddy Bear. Good morning, maing buntag.
Good morning, DJ Pong. Street lang ko ni Sir X. Ikis o Boss Dudoy. Daghang salamat, DJ Pong. Di ka ni Costa Tiger. Matusilib. Sapatan sa maningko. Morning, DJ. Great lang ko sa kong nanay Dolor o tatay Lito at great pag ko ni mama nga natulog pa. O sa kong mga ayan, Bernadette, Teresita, Helena, Glyn, Isog, sa kong uyuan, Carlito. Thank you, DJ Gika ni Ruby Kalasa. Thank you so much, Lai. Famila Balwit, thank you so much for watching. Rina Kison Kabilen, thank you so much. Sasayang ko'y kocinta dia. Shout out DJ Pong nilang Ate Emily Randas, Evelyn Randas, Kuya Muloy Randas, especially sa akong mahal na si John Randas, Roxy Sumagop. Greetings coming from Michelle Guminta. Thanks DJ Pong. Sama ko'y kumadia. Sa suburja Guys mo na ko live kita ka na sa to official Facebook account. ko'y Nga Dudong Punggak. dia. Dong Pong morning, request ko kantang matun mo nila si Biti ni taga Mauswagon. Kung mauni Okay, salamat ni mo David. Tapi sakalang sasayang Okay, matod pa. Hi, DJ. Request kong song, pusong, bato. sasayang sa manang. Dong Pongs, unsay ngalan nimo sa FB? Ay, ginuo ko, mangutana pag ngalan ako sa FB. Oh, magkik-chatmate siguro ne. Dudong Punggak, imo lang i-search, Dudong Punggak. I-message lang dahil ko. Kaya mo reply na ko na, og mga kag numero. Dudong Punggak. Mangutana pag pangalan nga, ang pangalan ako, Dudong Punggak man. Ang pangalan nga dili angay pasipadan. O dili maayo pasakitan kay balaan. Okay, tinuod biya na. Ang pangalan nga Dudong Punggak, dili angay pasakitan, dili angay pasipadan kay kini balaan. Great lang dahil ko na akong girlfriend diya sa may manukan DJ nga si Hani Timanuno, Bulanang, DJ sa mga Diripas family, Balansag family, Quintero family, Lumbo pamilya, Maura na DJ, salamat DJ Pong. Kocinta dia. Good morning Dong Pong, shoutout lang ko sa akong daughter April Main, then sa akong lolo Cording, Lola Sima, si Tita Irene, kauban siya mga kids. Salamat Dong Pong, it's me, Famila Balwet. Okay, salamat ni mo da, Famila. Good morning DJ Dong Pongs. Nakasayaw kong ahat sa imong sunata sa Kabuntagon, Mindras, Nanaan. Shoutout ka General Ninin, Austria. Gaga, ugay-ugay pa. Regards sa mga Radyo Bistak Fans Club, Sikihora. Chapter. Officers and members, keep safe and mabuhay. Mini thanks, Idol Dong Pongs, gikan Captain Teddy Bear. Okay, good morning ni mo dia, friend. Nanaan ko no, kasayaw siya. Oh, kasayaw si Captain Teddy Bear. Rolly Ipe, thank you so much for watching. Shout out kina Arnold Javier og sa ko kids, Clifford Jib og Client Lawrence from Kingdom of Saudi Arabia, Al-Kubar Grand Hyatt, ikan Rina Kison Kabilen of Kingdom of Saudi Arabia sa Al-Kubar Grand Hyatt. Shout out also sa tanang mga lavables Dong Pongs, especially ni DJ Love. Okay, good morning. Tinood yan ha. Oh, mamutana muna ko
unsay pangalan nako sa Facebook? Dudong Punggak. Sabay lain. Dili ko para sa uban. O dili ko para sa uban nga ang pangalan dili mo gidala sa Facebook. O ako ladlaran na. O ladlaran na kaila mo nako. Ang pangalan nga Dudong Punggak. Ang pangalan nga dili angay pasakitan. Dili angay pasipadan kay kini balaan. Good morning sa tumabtikon nga presidente diri sa may Mindanao chapter. Si paring Mark Evans. Pare, madayon ta karong Domingo ha. Sa itong monthly meeting. Kay karong Domingo. Okay. Morning, DJ Pong says, just wanna greet to my family. Especially to my mother, father, sister, and sa kong brother. Kasaba, Bernal and Bryle. Great lang ko sa Baluit family, Apicano family, Lira family, greetings from Lenore. RNO Sidalman. Okay, good morning ni Bornia, Lenore. Uban sa imong pinalangga dihan, Lenore. Paing bundag DJ Dong Pongs. Good vibes yun kayo. Sa morning vibes to Dong Punggak. CJ. Thank you so much. Clint Brian Akbayan. Shout out. Okay, good morning to Choy Choy di ha. Choy Choy di Lungsod, good morning. Raymond Balansag di Ripas. Idol gwapo man di kaliwat na ka. Ay, Ginoo ka. Pag sure ay ulog-ulog di ha ba? Di raman dyan ko madala ng yung ulog-ulog. Sama kau, ramah ulit juga sayang. Sama ko saja, tapi lama-lama sama rasa. Kalau ku tuh tak pernah ada rasa. Cinta kan sayang, semua kau. Okay, matod pa diri. Nanawagan diri dili lang nina ko basahon kay for confidential ning nanawagan. Panawagan ni unsa man ni? Kana lagi ko nung unsa ni motor. Biar sudah sayang. Taga El Paraiso La Libertad ang tagiya. Mabayran daw. Dili lang ako ni kay inyo ang personal murag personal man ninyo. Ayaw bigla si Lenore Dong Pong. Kaya ang pinalangga gapahipe. Hoy! Naday pinalangga nagpahipe. Okay, thanks sa pagbasa DJ Pong. Lebih dari Okay, salamat Pat. Salamat niya. Teleng saya ke bawah deh. Barukan saya. Okay, good morning. Shout out ko sa may Tanayan Ruas. Sa akong igsoon sa Quintero family, Tikil family, Oxinio family. Sa mga pagmangkon gikan ni Mergen Quintero Untulan sa may Katulayan. San Juan Sikihor. Sayang koi. Tinawag niya na. Si Sikihor, good morning. Nanawagan lagi siya. Tapi sekarang Alas 5:31 na dyan. dia sudah Okay. Okay, dito tapi kas linya higala. Atur pa. Hello, Dong Pons, great lang ko ni Muluboy Inding. Mayla Inding. Okay, dito tapi kas linya higala. Okay, nawala. Okay, tawag lag balik. Okay, matod pa. bukan Thank you so much to April and Trubanos. kau selama kau Thank you so much for watching. sudeng kau Okay, sa tanang mga viewers karon nga naka-view, good morning niyong tanan. Oy, ako ding ipanawagan ha sa tanang mga naka-view karon. Palihog kog subscribe sa tong YouTube channel nga Dudong Punggak. tuh tak pernah ada rasa. Inyo lang i-search sa YouTube, Dudong Punggak, inyong i-subscribe. Dayon inyong i-click ang notification bell. Okay, palihog lang sa tanang mga viewers karon nga naka-view. Aku berjuang tak bisa kalah. Sesayang koi.
Kay Dong Pongs, papas, shout out ni Jeffrey Montisa nga sige kasuko og pangaway. Salamat si Pamela Agit. Okay, kana man kung mga bana nga magpirmig pangaway. Kabalo naman gud mo unsay gusto ana. Patarae ra gud. Sumuran ra na manugay. Good morning, Dong Bong. Secretary ko represent sa Radyo Bisag Secure Chapter. And great, Connie Dixer Mata, friend, og nibilin Mura, Nora Lantaka, it's Mimiri Rose Mangjao. Of Kampalana, salamat. O, tinuod ba na? Okay, sa tanang mga viewers karon nga naka-view sa Radyo Bisaka, sa ato ang live, paliw ko subscribe sa itong YouTube channel. Dong Pongs morning karon pajud ko kamata gikan ni Chi Lee. Chi. Okay, good morning ni Ate Bibi dede sa may Tabuk Tulay Minawag. Good morning ni mo Ate Bibi, may buntag. Tinood na. Pataraera god. Ba, wala ng kasuko kanunay anak. Okay, wala ng kasuko lagi anak. Sulayin lagi. Sulayin din niya. Sama saja, tapi lama-lama sama rasa. Kalau kau tak pernah ada rasa. Gimatod pa morning DJ Pongs. Pagka-great lang ko sa akong mama ug papa sa Porok 5 Karupay. Musta naman mo deran? Iman sa akong mga igsoon. I love you niyong hurat. Great po ko sa akong mga pamangkin. Tapi sakala, sasayang koi, kau cinta dia. Sabi na ni Jinilin, Junalin, Junila, Risila, Risilin, Jerome, Ronron, Sima. Ang nag-great si Rolly Efe from Binyan. At salam sa pagbasa Dong Pong. Good morning DJ Idol Pongs. Shout out sa tanan na Minaw. Tanaw si mong live usa kong mama ug papa. Ika ni April Ann Trubanos. Sama rin ko, datang sulit langsung go, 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 go. Dasar satan ang Okay, dere tapi kaslinya kay basig mo handos ne. Hello, may bundag. kawadeng. Okay, sudah kila ka di mo na siyal. Oh, okay ka. Kakong idol nga TV, nagbutas. Ah, Dengan terpaksa sakat. Gusto daw nga, suggering ako sa ako sa kaluto na tulka o palisal. Nalintag doon ka lang doon, ako sa hadlag palisal daw. mau dyan. Uang pertama sama Huwag na sinasagtagong pangmangkon na mga pinapasal simbahan na si Jojo. Ah, Huwag na sinasagta Morning Star, may buntag kanyang kanan ya, ilagay na sa akong kumpari na Abodo family. O Bugabot family o Ilasan family. Durang family. May buntag kanyang dia sa Morning Star, ilagay na sa akong dia kanan ya, si Langgoy. Katong nagasibutan na nangutana itong naging adlaw na natin available nga baliti oil diri sa akong tindahan. Atong isang adlaw. Wala dyan po na itong programa, mapalit mo baliti oil o baliti tonic, lagi po sa pakapin na Pan. manindot na pan. ah, O lagi na po yung pakapin na paiyon. awas sama sama O kalala siguro ka daw, umulipis o song daw. Masa nga song siyal? dia. Mabuk ng natanggaw. Mabugnaw nga lasang. Okay, salamat. Kau mau Salamat dia. daw. Okay, salamat gikan ni Kusyal Ayan Uida sa may mapang Rizal. Matod pag available pang iyang promo. Nakisa itong mupalit o baliti oil, baliti herbal tonic, pagkapinan niya lamian kay nga pan. Gikan sa Ayan Big Shop. Alas 5:36 na yan sa Kabundagan. Se acabó la cuarentena, tengo el polo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena, tengo el polo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena, tengo el polo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena, tengo el polo sabe y la calle está llena. Hasta mañana.
ako ang DJ. Radio Pista Salsa Tabay Waktu Pai sa Radio Pista Salsa na inyong mga pamilya na bisdak sa Radio Mix Club DJ Demo Tricks Remastered by J. Panoy John. Basta nindot ang lugar, kung ako ang DJ. Dodong Pungga Salsa Tabay Waktu Pai sa Radio Pista Salsa Tabay Waktu Pai sa Radio Pista Dodong Pungga I like to dance with you, hold your body too. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. Come back and ride now with my Carabao. Mga kalagita daw aking reyna. Hindi sa maistorya, dyan sigo na. Tapos kulehiyo o kaligal, diba? Kaya handa ang baryo, nakapasok ka. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. I like to dance with you, hold your body too. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. Come back and ride now with my Carabao. Maluluwi ang mga wapito na ikaw rin magpapasya sa balaylo. Kalubot ang amon wapita, taga-syudad ang makaginansya. DJ Demo Tricks Wapita sa bukidiin rin ang iba, sa Abog at Manila, ngita o rap. Andun na madiskobre kag makilala, kapit magwa sa TV kag mag-artista. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. I like to dance with you, hold your body too. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. Come back and ride now with my Carabao. DJ Demo Tricks Remastered by J. Panoy John. Kaluluwi ang mga wapito na ikaw rin magpamasya sa balayo. Malubot ang amon wapita, taga-syudad ang makaginansya. Ang aking amigo kag ako mismo, daw malaod rin kami waiting for you. O wapita ko, iyon nagkatingkat, na kami nagkahalan, mamulitan ang lupa. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. Wapita, wapita,
my heart sing all la la. I like to dance with you, hold your body too. Guapita, guapita, my heart sing all la la. DJ Demo Tricks. 95 Abay na Radyo Bisag di Pag! DJ Demo Tricks. Oras mga bisag sa programang Morning na Bisag alas 5:45 na yun sa kabutagon. Ini mong oras sa tagkaninyo magbisag sa Pulver Supplier Direct Factory. Ang Pulver Supplier Direct Factory mo sulban. Kung mag-shopping ka via online, ilang i-search mga bisag sa ilang Facebook page. DJ Demo Tricks. Ang Pulver Supplier Direct Factory. Pwede ka makapili sa mga branded nga mga t-shirt. Kagikan pa dyan sa factory. Branded nga mga t-shirt gikan pa dyan sa factory price. Then nag-offer sila sa free shipping nationwide ang Paul and Beer Supplier Direct Factory. Nadia mag-response tayo nimo si Ma'am Mary Rose Ann o si Captain Teddy Bear sa Paul Beer Supplier Direct Factory Higala. Okay, thank you so much to Chi Gomez. Shout out DJ, good morning. Gikan ni Chi Gomez. Okay, good morning idol. Greet lang ko ni Elmar Bukol, si Ronel Bukol ni taga Katulian, San Juan, Siki Horne. Okay, salamat ni mo dia Ronel, may buntag ni mo diha. Ma'am Dolores, Bangka Kandar, good morning. Sa nang mga naka-view karon sa tong live. Good morning, maing buntag. Matod pa diri oh. Ambot, akong bana dili jud ni sumhan ako. Anak jud na basta mga mia oy. Basta mga lamion dili jud sumhan ang bana. Ngano ka na? Like parehang Captain Deliver kay kanunay rining panaan. Ni kanunay. Okay, batad ba diri mga lisag? DJ Dongpong, shout out po. Great na ko akong pinalanggang mama. Bibi Linihan Tanang, Linihan family. Pao family, Dina family, especially sa imo DJ Pongs. God bless, stay safe, stay always. Guwapo, ika ni CJ Linihan. Okay, thank you so much. AJ Pausal, hi, good morning. Okay, nag-chat diri mga bisag Dongpong, tagay ko pabuto be. Kay dili wala na jud koy tarong nga tulog. Nagapirmi nagsakit ang ngipon, may lang makapaibot og ngipon. Ay Ginoo ko kanang imong ipaibot, kanang imong itaya ipaibot lang na. Katong numero wa ni kasiguruhan. Oh, Ginoon biya na. Good morning DJ Pong, great day na ako akong uyuan sa dapitan nga si Alim Pasco. Salamat. Mga inosente yung nababayi. Kanang akong bana galain og tulog ambot ngano kaha. Ay Ginoo ko. Lahi nang gi-imagine ana. Oh, tididing lahi nang gi-imagine ana. Kay galain og tulog. Masig na kay balo ng silingan niya ha. Mo'y ginaw na ana. Anong punggay, kigrit na ko si Pastor Nike Di Makale Joel Kalasang from Nerissa, Pagasian. Okay. May uban lagi ko no dili jud sumhan nilang bana. Ingon ana nang tinuod nga gugma. Basta tinuod nga gugma. Dili yun na sumhan mo nga sumhan man na nimo. Bisan pag yaka na kanunay nimo, di yun na sumhan. Kaya tinuod man na gugma. Pero katong maglain nagtulog. Okay. Kuyaw na ba? Kuyaw na. Dong punggak, bukiki ako, Pi.
Payo. Oh. Kato pong mga asawa diha. Mga kasawahan diha nga maglain naghigda silang bana. Pasig mo text na nakugtungang gabi ha. Dan mo ingon ana oh. Dong punggat, bukay kay ako, Bi. Pagpuyo mo ha, nagplano mo grautan ayaw na dyan. Ayaw yun na, ninyo dayuna. Adtora ni President. Dito ni President Katek. Sa dua ka President dari sa Mindanao, si Kihor. O mag-inusara mo dito ra mo Katek. Ayaw na ko, ay kung apil-apila. Ay kung apil-apila. Kini si President Mark Evans. Kulba ba po nag-record? Kulba nag-record? Daghan na kining gikuot. Daghan na kining gikuot. Ano yan? Samot na si President Tiniber. Good morning, DJ Paus. Great ko akong mama ug papa diya sa may Kapasi Ruhas. O Gaw Florilon diya sa may Lipagan Ruhas. Salamat watching from Cebu. Marlon Chupilo Hinirosa. Okay, thank you so much. Kaya handa ang bayon kapasok. Unang kamong mga asawa, mga bana, ayaw din mo bulag-bulag si mga inyong asawa, gigda. Okay, mahulog, madudahan mong gudayon. Oo. Madudahan na yun. Dudahan din ka, kisa kay giuna-una ni ang banagan. Di naman mutapan na kung higda. Kasi giuna-una ni ning among balo nga silingan. Okay. Wala itinod anay ha. Gilingar at tamog barang nindot ang iyong pagpunta sa mga tagsa-tagsa ka mga trabaho. Gilingar at tamog. Way tinod anay. Way surahay. Moingon na lang ning uban kanunay na lang gani na ako i-greet akong ugangan. Kanunay na lang gani na ako i-greet akong ugangan kay imbarguhan niya ko. Wala na ba ni magdulog-dulog na ako ning umbana. Alas 5:52 na yan. Hindi mo programa to ganinyo sa Rapid Boss Sir. Ang pinakabago karon nga animal. Gahapon pa naabot gikan sa Kuwait. Og tanan akong mga pagumangkon. Ali mo diri sa Nasipang Rizal kay mga ligo tagdagat na ami giandam. Mga seafood, salamat DJ sa pagbasa. It's me, Teresita Magsayo, magsalay. Okay, salamat. Kadong punggat. Grat ko ni Jisimi Palahang. Bagyo nga birthday niya karon. Happy birthday ka 44 nga tingali niya. It's me, Mary Rose. Ay panang uban kay mutugan sa tinuod nga edad. Nay uban diha nga ga senior citizen na dili jud mutugan. Mudi pinsa biya pug maayo ray. Morning Pongs, greet lang ko sa mga Molina family din sa may Mabuhay Rizal, si Kevin Molina din eh. Okay, salamat ni mo na Kevin. Good morning Dongpong, nakaka-number atong tindahan nga ngitag tindira si BM ni. Oy, katong nag-text bitaw nga mangita og tindira nga babae. Palikon no kog text og balik. Okay, matod pa walay lami magdulog dong. Labi na nakaagi nagkagubot og mag-abisyo ang bana or asawa. Maunay mahitabo. Mao ba? Okay, mangutana ra ko ni sa mga eksperto.
Wapita, wapita, my heart's Okay. Come back and ride. Mangutan na rin ko ni sa mga eksperta. Mga Okay. katang aking reyna. Sa tanan di ang gusto nga mopalit sa tong Balita Herbal product ha, available sa tong mga outlet. Dire sa may Dipolog, Dipolog Lourdes Pharmacy, Parmasya Usifa, Brywars Pharmacy, LKS Pharmacy, Biomedica Pharma, sa may Sivers Pharmacy and Medical Supply, Right now, sa may Gulayon, luluin sa tindahan ni Susan Bunturan sa likod sa may simbahang Katoliko, sa sa may Pulangco Gonzales Pharmacy, amon. sa may Pinyan Pines Drug Pinyan Butika Perpetua Pinyan, Finansya, sa may Mapang Rizal Ayan Big Shop, sa may Dapitan City Dapitan Drug Store, Manila. o sa Light Pharmacy sa may Pulo Dapitan City, sa may Silinog Island Panimalay ni Nida Bukol. Oy, Happy Fiesta! Silinog Island, Happy Fiesta! Fiesta Maneran! Dayan diri sa may Katipunan Pharmacy, Midcure Pharmacy sa may Katipunan. Right now, with Sa may diri sa may Ruas Mindas Tour. Og Dayana Rose Pharmacy. Og Dayana Dayan Pharmacy. Pita, my heart's Sa may Manukan, Pataway Manukan, tindahan ni Milda Tulabing. hold your body to Wapita, Og sa may Sikihor Island, oh la la. tindahan ni Nining og Joel Sumagang. Sa may Kampalanas, Lasi. Baryo Sa may Kangmunag, San Juan Sikihor Junicia Store. Sanaya, Sa may Barangay Lusong, Sikihor. mga inosente ninyo. Tindahan ni Ria Briones. Inap, Dire sa may Crisca Pharmacy sa may Tigbawan la si Sikihor. Available po. Sa may Panamalay ni Rizal Takang. body Sa to may Liluan Maria Sikihor. Available po ang atong Balita Herbal product. now with my karahaw. Mga kalagitan ng aking reyna. Hindi ka maistorya, dyan si Lola. Okay, matod pa din mga bisag atong handusan. Aldiba, Okay, good morning dong. Shout out ko sa tanan na akong kauban diri nga gikan mi Pita, nagmanyanita. Okay. dance with you. Okay, wala dyan tayo ikaw nga oras. Salamat kayo mga bisag sa iyong pagwanuban ka na ka. I can ride now. Hindi ka na alas 3 ka pinahangtod nining mga orasa. Nabab, Manginaot ko. Nginigtangka na ninyo sa iyong tagsa-tagsa ka mga trabaho. amon. Nindot ang iyong nindot ang iyong pagpamahon-pahon. Kasabog, Ay, katawa na lang gunin nato. Bisan pag nagsagubang ta sa pandemya, ato na lang ning ikatawa. kapit mag Good morning po sa tanang mga taga Kabugnayan, Maria Sikihor. Good morning di ay ni Vince. Vince Sari-Sari Store. Good morning sa may Pita, Vince Sari-Sari Store. Sa may Kabugnayan na Maria Sikihor. Lanog-lanog ang bisdak dito di ay. Good morning yung tanan di ha. Wa na yun ay igo nga oras. Salamat kayo sa iyong pag-uban-uban kanako gikan alas 3 kapin hangtod nining mga orasa. Hangtod na lang ug mapuhon samang tagna og istasyon. sa malayo. Dayon akong ipaybalo di ay nga tanang mga viewers, Pagkasutat, tanang mga naay cellphone nga pwede mo maka-open og YouTube. amigo. Pwede ko ninyo i-subscribe sa akong YouTube channel. Dayon inyong i-click ang notification bell para updated ka sa atong live video. Okay, kini yung alagad ang gikadlukan sa tanang kabayutan, manghandusay sa namang pangakalaay. Way paglubad, dudong punggat.